RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natao kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Elena, minyo og may mga anak. Taga Tagum City, Davao del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong kamagwangang anak nga nag-edad og 26 anyos na karon. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ang akong anak. Kagwa pa sa itong anak, Elena. Silti sa kayo, pero bigag. Lagi, salamat in taon sa Ginoo. Pagkadali sa panahon. Murag kanus alang tong panahon nga gianak ti ka. Karon, ikaw na naning kamot alang sa atong pamilya. Lain sa kig di ko madako, ma. O usa pa, dako ko pasalamat ninyong papa sa pagpadako nako o sa pagpa-eskwela nako. Maong karon, pasag di kong makapamawi ninyong duha. Nak, dili baya ko gusto nga maghago kag maayo, ha? Mauna, ayaw kay paghago og maayo. Kay ako, kaya pa na ako manarbaho, nak. Papa, oy din lagi pa. May edad na ka. Pahuay na lang trabaho, good. Usa pa, pila naman lang gastuan na akong manghod siyang pag-eskwela pa. Usa naman lang katuig, mahuman na siya. Salamat na ka. Swerte gid kay may nga nakaanak mig parehas nimo. Ug swerte sab kayo ang mga manghod nimo nga nakamagwang sila og grabe ka responsable ug manggihunahon-naon kaayo nila. Salamat pa. Kaming duha si Papa nimo ang angeng magpasalamat, Mara.
aron nimo giluto. Mas maayo nga nagabot ni Mara gikas trabaho, makakaon dayon siya. Oh, mao yun. Kaya nakasiguro ko nga gutumon yung tumbatay ni Pauli ato ron. Oh, Mara, anak? Oh, ngano ka? Nak? Doon na kay gipamati. Ang sakit ka kong tiyan. Uy, Maragikot-kot ang sud. Oh, unsa? Uy, tingaligpas muna, nak. Lingkod ha, lingkod sa diha. Magkuha kong initubig aron ipainom nimo. Oy, kumusta naman? Ni arang-arang naman. Kapila naman ni this month, maoy nga mo sakit akong tiyan. Tingalig stress na sa trabaho, nak. Di masag ko stress akong trabaho, ma. Nala, sige. Sige, gutom lang ka. Dali na, manghaon na ta. O, ma. Ricardo, si Mara ni bangon na. Tingalig malit siya sa iyang trabaho. iso naman to sa banyo. Palong tuligo. Oh, Tawag kay Lina eh. tiwas sa saring giluto ko, be. Abi. Mara, ngano? Ma, maawa kong tilo kayo. Uy, hala, ngano man na? Nak, ayaw lang sa kagtrabaho. O ba nanti ka, magpa-check up ta? Sige, ma. Magpahibaw lang ko sa akong kaupandaan. Common allergy reaction ra ni ma'am. Ay kabala ka. Hatagan na tong tambal ang imong anak. Salamat kaayo, Dok. Pagpanganak na ko aning bataa, healthy man unta kaayo ni siya. Pero karon nga nag-edad na siya 26 anyos, daghan naman kay allergy nga manggawas niya. Sa una namong pagpa-check up, murag nakapantir sad ko kay matud lagi sa doktor nga common allergy reaction ra kuno to. Pero nakalabay ang mga adlaw, mura magdili mo talab ang tambal para allergy sa akong anak. Unya, Mara, nak nga naman ang bili mo. Pero di man ang hubaga. Oo, kay bao, ma, uy. Huwag mo ko gikaunlain. Imniday nagtambal. Oo, ma. Ricardo, unsa man ka? Mura maglawom ka ay kagyaw na huna. Kuyawan naman ko, day. Karon pa ko mahinomdom. Ha? Bahin sa unsa man? Kanabang kipamati karon ni Mara ba? Ingon ana mas ato sa una ang kipamati sa kong igsuon nga namatay. Ha? Uy, Ricardo, ayaw ko pagbinuang di ha? Wa ko magbinuang. Karon pa ko mahinomdom nga nagtuom eh. Nga common allergy reaction lang to. Pero dili di ay. Mao nga dili gyud mo epekto ang mga tambal niya tungod kay dili mao ang diagnosis sa doktor niya. Ricardo!
Ma, Oh, ma, lisod kay ikinhawa. ha? Uy, ginoo ko. Ricardo! Ricardo, pagtawag dahil ng ambulansya! Ricardo! Baby dropping! Airways filling! Ginoo ko. Ayaw inton pasagdi ang among anak. Maluoy inton ka, Diyos ko. Lord, tabangi ang among anak, Lord. Elena, Ako si Dr. Lim. Usa ko ka espesyalista. Stop antihistamines. This could be hereditary angioedema. Mao day nga dili mo talabang tambal tungod kay dili day ni common nga allergy reaction. Ano, kumusta naman ang among anak, Dok? Stabilize na siya. Pero kinahanglan magbantay mo pirmi. Kay delikado ni kung dili madali dayon. Dr. Lim. Sakit kay una-unaon nga isip usa ka inahan, hapit mawa na mo ang among anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man gyud ay ni ang hereditary angioedema? Nganong dili man ni siya pareha sa ordinaryong allergy? Sa kaliwat bigyud ni? O mahimong mo gawas ni sakita bisag way family history? O ganong karon ra man nimo gawas niya nga 26 anyos na ang iyang edad? Healthy man unta ning bataa pagpanganak nako niya. Ikaduhang pangutana, mahimo ba ning kalit lang mo abot bisag way naka-trigger? Unsa man namo pagkaiba nga delikado na ang hubag? Og pila man sad ka oras ang adlaw umulungtad ang usa ka atak? Ikatulong pangutana, nganong dugay man kasagaran ma-diagnose ning hereditary angioedema? Pwede ba gihapon mo trabaho og normal ang pasyente? Kinahanglan ba nga pirmi siyang magdaog emergency nga mga tambal in case lang? Ikaupat og katapusang pangutana. Naabay pagkaon o lifestyle nga makatabang ani? Unsa man ang pinakaimportante nga emergency plan ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Elena. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa. Kini ang akong suliran. Once again, na sabako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Usueña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal mga problema na si ato ni Eileen Bathan, anda mong tagana nga musulbad sa inyong mga legal mga problema. Ang atong makutlo ng pagtulunan karong adlaw, mao kini nga when you cannot rely on yourself anymore, lean on God. Mao gyud, no? Bitaw na ingo nga kanang pero mulihok gyud ta. Lihok tao kay tabangan sa Ginoo. Pero magsigil lang ta pog salig sa Ginoo po di pug ta mulihok, di po na mutabang ang Ginoo nato, no? So lihok tao kay tabangan sa Ginoo. Prayer is a very powerful tool to overcome our mga problems sa ning kinabuhi, no? Ang atong magtatampo karong adlaw si Elena, minyo ni siya na mga anak taga Tagum, Davao del Norte. May tungod kini sayang kamagulangan nga anak sumasarabati nanto ganun sa drama. Kasi may mga Tagum Davao del Norte. Si Bob og Rose Trinidad sa Davao City. Kumusta nga itong mga durian, Bob? Taga-itaon bidiri.
o akong mga batchmate, classmate nga na nag-practice sa ilang medical profession diya sa Davao area. Mga biyong family diya sa Baganga, Davao Oriental ba na? Munsa nang lupitan na sa Davao, no? O gana ako'y great diri, no? Nga bagulan ako ning nahimamat sila. Mga taga Dumanhog, Cebu City. Ano na? Dumanhog, Cebu. Mga Razo family, si Fe o si Tiro, no? Nga naadya sa Dumanhog, Cebu. The same is true to Crispa Libod-Libod ya, sa Alopes, ning dakbayan sa Sugbo. Mga taga Nabanga, Bohol, mga silingan ni Porfirio Lim, no? Veronica Buning Husoy, Virginia Intal, Artemio Intal Jr., Marites Intal, o Glora Husoy, diya sa Inabanga, Bohol. Musta naman ay mga Abilia family diya sa Santo Rosario, Inabanga, Bohol. O nga itong, in charge na, ang atong city administrator sa City of Naga, Cebu. Ug may designate nga si Sinro, Sinro, meaning to say, Office of the City Environment and Natural Resources sa City of Naga, Cebu, ang panguluan ni Engineer Arthur Villamor. Musta naman ka, Engineer? Inumdum pa ka nako, Dr. Rene Obra, katong imong nahimamat. Kauban nilang Samuel Lapot Jr., Berdel Alensonorin, Vicente Kunsi, ba to? O Alfie Altornon. Sorry, di kayo ko makakuhan sa inyong mga sinulatan. Di kung sa kaning si Samuel Lapot Jr. ni Ben Lapot, no? Nga silingan ako na sa Kantauan Naga. Musta naman to mga Lapot pamilya, no? Hinaot nga okay lang kinabuhi, ha? So, going back to our sender, si Ilina, itong kini sa problema sa iyong anak, ako lang pa rin kamuta ni Helen, medyo lamlaom ni problema sa imong bata na. Kining unang pangutanan ni Ilina, unsa manggod ning hereditary angioedema. Manong dili man ni siya parihas sa ordinaryong allergy, sa kaliwat bagyud ni o pwede ni mugawas sa kita bisan way family history. O nganong karon raman ni mugawas niya nga 26 anyos naman iyang magulangang anak, no? Healthy man unta siya sa bata pa pagpanganak nako, no? So ako lang gining paningkamutan ni Lina pag bat-bat ning imong mga pangutana kining gitawag hereditary angioedema panagsaon ra ni, no? O gitrans in the family na ni say mga genetic loading, no? Delikado po niya dili lang matagad kay mamaga man ang kamot, ang tiil, ang naong, hasta ang sex organ, ang tutunlan, mo sakit or uncomfortable kay sa imong gastrointestinal functioning. Wala ni magtuya-tuya, murag gituya-tuya ba, mag-nausea nya, mag-vomiting. So rare ni siya. So naani siya inonta genetic loading, meaning it runs in the family. Dili ni siya pareha og allergy, no, lahi ni siya. Ang sumasa kong nibalan, nandi siya something to do with kining gitawag nato og wa sakto nga pag-function nga protein sa lawas sa tao. So lisod kay ni pag-explicar nako nimo mga medical student lang ano yung makasabot, no? Pero basta kay something to do with inhibitor protein nga naa diha, mo dysfunctional ni siya mo nang mo resulta sa pagpamaga sa mga parte sa lawas sa usa ka tawo nga hingtungdan niya ani, no? Kuan ni siya medyo marimedyohan pero wa gyud klaro nga tambal, no? More on symptomatic, simple kung mamaga, muan kag something nga manipis-nipis lang dapita sa imong naong, inom ba kag mga antihistaminic, pwede ra, no? Pero di gini sa may tambal, no? Ug pananglitan kay mamaga ang tutunlan, likado kay kag mahudtan kag oxygen kung way makaremedyo. Bisa naman lang og ganang mga kuan nga mga remedyo nang inato kayo ba nga paimnunin nimo siya og mga maka hupay sa inonta discomfort. Okay? Like antihistaminic. Ikaduhang pangutana, pwede ba ning kalit moabot bisan walay trigger? Kung saon na mo pakahibalo nga delikado na ang hubag ug pila masag ka oras o adlaw mulungtad ang usa ka atake. Naay maka-trigger na ni, labi na ko ng usa ka tawo may stress, ma-traumatize ba for whatever reason.
Unya, something to do with hormonal. Unya, kining, ug nagsuffer ni siya og mga medical illnesses o kondisyon. Gani, gituhuan nga, usa sa mga makatrigger na ni kanang mga tao nga nagsuffer og mga malignancies, no? O mga immune diseases like lupus, makakuan ni siya, makasagmo, makasugmat or makapagrabi kining gitawag natong hereditary angioedema. So madili ta makakuan og pila ka adlaw siya mukuan, mutunga, pero basta kay mutunga ra ni siya. So may gani madani ni mo usa ka doktor nga expert ani kanang mga allergologist, no? Immunologist. Naani mga doktor ng nana. Ay, nailhan nga allergologist. Basta naana sila, ha? Allergologist and immunologist, mga expert na sila ni aning mga problema, ha? Sunod nga pangutana, nganong dugay man kasagaran madiagnose ning hereditary angioedema? Pwede ba gihapon mo trabaho og normal ang pasyente? Hinanglan ba nga pirmi siyang magdala og emergency nga mga tambal in kaso? Pwede naman siya mo trabaho. Lani ang life expectancy ani mga tao nga naay hereditary angioedema pareha ra gud sa general population. Dito makiyong dali ni sila mamatay puron sa mamadiha basta kay careful lang ka. Nya maglikay lang ka sa mga triggers like mga pagkaon sa dagat kanang shellfish na mga dairy products magbantay-bantay lang po ka, ha? Kay na ay mga nya kadto mga tao nga na ay mga problema sa ilang ngipon, ha? Makatrigger po na siya og atake aning gitawag na to hereditary angioedema. So ang common ani nga pagtuo nga allergy ni siya pero dili ni siya klase sa allergy. Lahi ni siya nga kaso pero maalibyuhan ang mga symptoms gipaminaw sa usa ka tawo nga naa niani pinagi sa pag-inom og mga antihistaminic. Unsa may mga antihistaminic available? Ang common din sa ato kanang mga cetirizine, loratadine, ha? O mga steroids pwede sad. So makakuan ni siya, katabang-tabang. Pero dili gini siya may tambal. Kaya wa man ni siya tambal gyud makaayo. More on symptomatic lang approach na mo ani mga doktor kung naa ni mga problema. Pero balik ko na ko sa makausap ha, panagsaon ra gini mutungan ning mga yun ani mga problema ha. Sunod nga pangutana naabay pagkaon o mato akong giingon nga lifestyle nga mga tabang ni ani unsa mga pinaka-importante nga emergency plan ani. So imo na ida og allergologist kay sila may expert ni ani Elina. I do not know diya sa Davao og naabay allergologist or immunologist. Mangutana lang kuno diha og naaba. Kaya maglikay ka katong mga seafoods sa kung ipanganlan a while ago ng mga nuts, peanuts, soy nuts, basta kay mga nuts no na makatrigger na siya. Onya mas maayo nga naani siya yung mga vitamins, no? Vitamin D is important. Asa man ito makuha ang vitamin D? Pinagi sa pagpainit sa adlaw. Ay, lapog dugaya kayo. Kung pananglitan mahubag ang tutunlan, delikado kayo nga, di na ginawa, kinanglan nga, mahatagan siya hupay, pinagi sa mga, pwede steroids gani, or pinaka-practical, katunggingon ako mga antihistaminic, itong cetirizine, loratadine, pwede na siya. Ha? Ay, makahupay man siya sa inot discomfort. Alright, so takasabot ka sa speaker ni mo Ilina diya sa Tagum, Davao del Norte. Nakalagbay na ko aning Tagum, pero wag ko makanaog. Sakay kong kanang passenger bus lang god, dugan na itong panahon. Pero nindot ang lugar nyo diya. Hinaot nga okay rin kinabuhin na ito diya sa Mindanao. Alright, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong radio program sa RMN. Taas kita greeting din sa atong lugar. In fact, proud kay ko na ako ning ibalik-balik sa mga kauban sa Lions, no? Kung kami, nakadawat mig award, the best radio drama program nationwide, no? Happy kay mi siya atong Nailin Batan ni Anipon, no? Wag tayo madawat ng mga billions niya, pero lipay lang yapon ta, no? So, pamabasa sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayo nga.